Higala na kami karon sa aming si Mr. and Mrs. Bilarde. Kauban karon ako si Mr. Noise. Na kami karon sa Grand Hotel. Grand Hotel. Saan nga kuan? Ano? Saan na dali? Kuan? Scario. Naging karon sa Scario. Lingkod ani dali. Naman among Oh my! Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! How you like that? Barambi barom barom barom. How you Hello, master. Tugnaw kayo. Guys, welcome to my vlog. This is for tonight. Sinito vlog. Kani atin nagkasan kay mamakansan. Asal ka? Dami akong bag kay. Kala mo na litson ba? Paksiw. Meron guys. Basta na pa sobra ulo sinasal guys. Alams na. Wala kayong convincing power. Package na na. Muna yung sekreto dia guys na. Basta mo apel kay mo mga tambong kay mo mga pakals dala mo kung bagay. In case of emergency ba, may mga extra dia. Safety na rin panihapon. Lukob sa dadari guys, kay kahoy sa tanong ba. Uy, patay ka balak lagi. Atong bro. Likom tag bakir. Likom din bakir oh. Muna bakir na mo guys. Hindi kita ano ni, mabiyaan sa biyahe ani kay natay bakir. Okay, natubuan ko po kung ano. Picture ka niya. Sige, picture na. Sana all! Tata mo na yung partner. Kami lang. Tawa lang talo. Sige, sige. Wow naman! Wow! Okay. Nice, no? Pakai yung bride master. Master Billard pa yung mga hindi ko na Sana all. Let's take a time tonight, girl. Para sa bayan. Baba saw the stars so wide. so weird. Tama lang may nung dami mong nanay. Ang sweet mong nanay. Mong nanay. Wala kayong convincing power. Get out of here. Get out of here, man. Isang cellphone lang.
Kung ikaw ay akin, totoo sa aking panin. Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yes, ilis na tayo. Preparation man para groomsman ta. Groomsman ba? Groomsman. Ha? Pareho na. Kauban ako ng isong dati. So, tatong grooms. Grooms? Daghan groom. Kalmar kayo natong groom dia. Kalmar kayo na. Butan kayo na. Pero tago sa dadali sa atong comforter. Bahala naman dara. Sa kay ako kay gahi kay kog dila. Tugnaw naman kayo. Pasok sa dadali. Big up man sila. Ara ta dere kay akong sa kabado to adto sa gilis pa man. Hindot sa og kanang kuan. Kamera batel ang gugnaw. Nagigil ka. Tara na. Hindi na shorts daw. Oh my! Short na ta. Sa magkatugnaw ni. So good na may karon taon. So nakabantay ka diyan natay bungot diya pero share na siya. Fight na siya. Part na siya sa costume. Dara akong body. Mag-start na may masimasi karon taon. At man ninyo kaysa. Ara ka. So karon guys, marutag tawa ni. Pero mas tawa niya ng zero sir. Manamang groom. Tao tago sa kaadlaw ni. Tao ba nang gutom na siya kay. Kaon na siya banat na ako. Pwede. Kapit lang be. So, kapit lang be. Gago! Kapit lang be. Video man eh. Video ko ni mo ko. Video ko ni mo ko. So, nakapikawaran dere sa gawas. Ano ba? Lingkod ka dere ba? Kuhan kag baso. Karon pa minay mong tao, wala ko sa rakada manggang may mong tao. Karon ito pa daw mong wish. Okay. Oh, tao karon adlaw. Kontrata na bandi. Pwede na. Guys, nanami diri sa ubos guys sa manay gitawag nila glabi. Labing-labing, maglabing-labing ano guys. Yeah, boy. I mean, di karon nga ang problema na ko guys kay man nga. Maboto na ni siya guys. Laban ng tani. Kapit lang. Kapit lang. Dako gid kita may mo. Gago! Kining sa may kuan ba, Bibo Place. Access, kinang may access. Meron sa among room. Kagwapo ng room daw. Sure na ka sir? Sure na ka sir? Let's go! Mga idol na natin dito sa pinakakuan ba? Pictorial nga moment ba? Nagigil ka. Sure na datos daw. Nindot yung kamera mga guys oh. Nindot yung kamera. Pwede na. What?
Will you please repeat it? Na akong bisman na to ah. Mara tong bisman. Pero naong lang bisman na siya kay butan kay naong. Kita ni dito mabisman na kay bungot lang dan salbayis na kayo. Las walang buha nga mo, ha? So, sa nung tanaw kung asa demi karon na demi sa kuan day sa USA. What? Sana all! Wait a minute! Who are you? Meron diri oh. Asa ni Peter masaag man diri, taga diri ra man ang data. Naman ta sa tong roll sari sa diri. Sa ni nga store diri. Silvia's Cafe. Ito Silvia's Cafe. Manaman ta sa tong rolls ya. Balising sa diri niya. Balik taon niya dito sa kuan. Balik taon niya dito sa Pakals. Yeah, boy. Ubay medyo dako-dako pa to tong bag dito. Pag naray masobra ron nga ganang bisag ulo lang sa litson kundi dunggan ay ato na matik din ato na isulday. Kuan kay diri kanang kiwag kay bagay. Sa amin itong naong dili man bagay pan diri eh. Pang kakahoyan man nga atong naong diri pero okay ra gyapon kay sulit ra gyapon kaayo kay ang resulta na picture na indot kayo na. Di ba master? Kanang mosamot kag ka inani atong naong nya. Kumana na sa resulta na. Gwapo naman na. Ma-edit man na. Gwapo na may na. Worth it lang gyapon. Sana all! Sana all worth it. Guys, yun na namin sa simbahan guys. Kuyog rin punta sa itong room. Okay. Di man napiyaan. One man detail man ito ah. Okay, ang sa ano man eh. Substitute. Shut the fuck up, bitch. Back the fuck up, bitch. Substitute man eh. Sa to? Substitute. Bahala naman diya eh. Basta mao na na. Na kami karon sa simbahan. Magkuhat lang ta sa event. Sa sugdan. Station ng yapon mo diya. Flower check tadi ya. Flower check ba? Tahu ra flowers tadi. Roman na may diri mga busing, mga idol. Pero to makitag mata pero okay pa kayo. So nakasal na di ang atong master. Yung Master Billards. New couple Mr. and Mrs. Bilarte. Lagay pa? Dili lang sa. So sa mga ni Tambong nga ron karon lagay guys. Sir John. Yan. Karon mga idol na natadiri sa ato ang second event rin na second event na diri nga. Picture sa niya. Let's go! Karon sa atong kuan. Ikaduhang event. Natadiri yo. What's up, manana? Sa inyong mga arkita, mga idol, dagan kita mga bisita oh. Mga ano niya ta kay ilaw ni pagkaon. Las walang buha nga mo, ha? You're wrong.